Sa panahon sa Amerika nga punog kausaban, diin ang mga tao nangitag mas lalong makahulugan sa ilang kinabuhi na ay mitumaw nga usa ka tingog ug katingad-an ganani sa usa ka ordinaryo nga tao. Karon, atong paminawon ang istorya ni William Miller, usa ka mag-uma nga tungod sa iyang pagtuon sa Biblia nakasugod og kalihokan nga mikaylap sa tibuok nasod. Mao gyud na ang dakong pangutana, di ba? Unsaon man sa isa ka ordinaryong mag-uma pagkumbinsin og libon ga mga tao, apil na mga doktor, mga abogado nga hapit na gyud ang katapusan sa kalibutan. Unsa may naa sa iyang mensahe? Sige, atong usisahon ang iyang talagsaong panaw. Okay, so asa man ni nagsugod tanan? Si William Miller, dili lang siya basta-basta nga mag-uuma. Respetado siya sa iyang community ug kaning deist payod. Ang pasabot ana, nagtuo siya nga na ay Diyos, pero base lang sa luhika, sa kinaiyahan, dili kaayo siya sa Biblia o mga milagro. Pero pag-abot niyag 34 anyos, natayog ang tanan niyang gituuhan. Katong mga pagtuon niya kanyado nga naghatag niyang kalinaw, karon mura naghawang. Gisugdan siya hasol sa usa ka bugnaw nga panggutana. Unsay sunod human sa kamatayan? Grabe iyang kahadlok og gabalaka, pero wala siya makit-an nga tubag. Paminawa ra gud ni, gikan mismo niya. Mabatig yun na to ang kabugat sa iyang gibati, no? Kanabitawang feeling nga murag nag-inusara ka sa kalibutan, nagatubang sa kangitingit. Maugyud na ang iyang gibati atong panauna. So tungod anang iyang grabing krisis sa pagtuo, napugos siya pagbuhat og butang nga dugay na niyang gisalikway. Mibalik siya sa usa ka basahon, ang basahon nga basin lang na ay tubag sa iyang mga pangutana. Ang Biblia. Pero, lain na yang pamaagi karon. Dili na siya maminaw lang sa isulti sa uban o sa mga komentaryo. Determinado siya. Ingon siya sa iyang kaugalingon, kung tinuod yun ni nga gikan sa Dios, kinahanglan masabdan ni nako sa tinaog og klaro nga paagi. Og wala gid siya nagpataka, naghimo siya og kaugalingon niyang mga lagda. Una, kalintan niya tanan niyang daan nga opinyon. Ikaduha, Biblia lang jud, walay lain. Ikatulo, ang Biblia mismo ang iyang pasultihon. Itandi niya ang usa ka bersikulo sa lain. Ug ikaupat, ang pinakaimportante, dili siya mo move on sa sunod hangtod nga klaro na kaayos sa iya ang iyang gibasa. So, unsa may nahitabo? Dini na nagsugod ang pinaka-exciting nga part. Gamit ang iyang metodo, gisugdan niya usi sa ang mga pinaka-misteryoso nga bahin sa Biblia. Ang mga propesiya sa libro ni Daniel og pinadayag. Human sa duha ka tuig na pagtuon, kining usa ka bersikulo, maogyon ni ang nakakuha sa iyang atensyon. Murabag, mao na ni, kini na ang yawi sa tanan. Usa ka propesiya nga naay klarong gidugayon sa panahon. Ang pangutana na lang, unsa man ning 2,000 og 3 ka gananduhan ka mga adlaw, ug kanus ani matapos. Dini niya na diskubrihan ng usa ka pamaagi sa paghubad nga gigamit na diay kaninto. Base sa ubang mga teksto sa Biblia, sama sa Numeros og Ezekiel, yang nakita nga sa propesiya ang usa ka adlaw katumbas diay sa usa ka tuig. So kalit lang kanang 2,300 ka adlaw nahimong 2,300 ka tuig. Ang dako na lang yun nga pangutana, kanusa man nagsugod ang pang-ihap. Samtang nagpadayon siyag basa, sa sunod gyud nga kapitulo nakakita siyag clue. Naay anghel nga niungon kang Daniel nga naay 70 ka semana nga giputol. Naghunahuna si Miller, giputol? Giputol gikan sa unsa. Ang bugtong mas taas nga panahon nga gihisgutan mao man tong 2,300 ka tuig. Sa para niya, klaro kaayo. Kining duha ka propesiya parehas gyud og starting point. Ug mao ni mga higala ang nakapakumbinser niya pag-ayo. Kining 70 ka semana o 490 ka tao nagsugod sa sugo ni Haring Artaxerxes nyatong 457 BC. Ug tan-awa ra ninyo, sakto gid kaayo sa panahon sa pagbunyag ni Jesus ug sa iyang kamatayan. Kay napamatud-an man ni sa kasaysayan, mao ni ang iyang gihimong liguong nga pundasyon para sa mas dako nga propesya. Okay, so karon, dali na lang kaayo ang mas ani. Kung kanang 490 ka tuig giputol o gikuha gikan sa 2,300 ka tuig, naapay mabilin nga 1,810 ka tuig. Hapit na ta sa katapusan. Og dinhi niya naabot ang iyang makapakurat na konklusyon. Kung edugang nato ang nabilin nga ifnil 1,810 ka tuig gikan sa AD 34, ang resulta
mao ang tuig 1844. Para kang Miller, kining paghinlo sa santuaryo usa ra gyud ang pasabot, ang ikaduhang pag-ani ni Kristo aron hinluan ng kalibutan. Siyempre kanang ingon ana kadako nga nadiskubrihan dili gyud na niya matago sa iyang kaugalingon, di ba? Gibati niya nga kinahanglan niya ning ipaambit. Ug mao to, ang iyang mensahe mikaylap ug kusog ayo sa usa ka nasod ga uhaw kaayog paglaom. Gikan sa iyang personal nga pagtuo, niadtong 1818 misugod siya pagsangyaw niadtong 1831. O grabe, ang iyang mensahe mikaylap sa masakalayo. Gidugangan pagyud sa mga katingalahang panghitabo samaan ng dakong pag-ulan sa mga bulalakaw nga gihubad sa mga tao nga mga ilahanan nga duol na gyud ang katapusan. Og ang epekto, dili lang sa simbahan ha, naabot yun sa kadaanan. Ang mga tao nga kanito walay gipakisa reliyon, kalit lang nangitag kausaban. Gisiradaan ang mga hubuganan, gihusay ang mga away, ug ang mga simbahan napunod ng usab sa mga taong nag-ampo. Nagdala gyud nig tinuod nga kausaban sa komunidad. Pero kabalo na tata, basta naay kalihukan nga paspas ka ayog saka, naay gid nay kontra no. Ang mensahe ni Miller wala gid dawat sa tanan. Labi na gyud sa mga dagkong relihiyosong leader ni atong panaluna. Dini nato makita ang klaro kaayong panagbangi. Ang mga Millerite ang ilang baruganan kay ang Biblia ug ang Biblia lamang. Klarog masabtan kuno. Sa pikasbahin, ang mga kritiko nila kay dili man nila matubag ang mga argumento gamit ang Biblia, ang ilang gibuhat kay pagbiyay-biyay na lang. Moingon sila nga mga propesiya kuno, mga misteryo nga dili angay tunahon. Ug paminawan ning matinud-anong hagit ni Miller Gadith. Wala siya nangitag away. Ang iyang gipangayo usa ka matinahurong diskusyon nga base sa Biblia. Ingon siya, ipakita ninyo sa amoa sa Biblia kung asa minasayop. Ayaw migbugal-bugali. Usa ka hangyo nga sa kasagaran wala paminawa. Ug dini ta kutob karon, usa ka mag-uuma armado lang sa iyang Biblia ug sa iyang kalkulasyon nakapatay og sa tibuok nasud. Nabahin ng mga tao, apan ang pinagadakong pagsulay sa iyang mensahe ug sa pagtuos sa libuan niya ka mga sumusunod, hapit na moabot. Unsay mahitabo kung ang kalendaryo moabot na sa tuig 1844? Aw ang tubog ana, usa ka istorya nga nagpabilin nga leksyon para natong tanan hangtod karon.